Anya laki din! Apay ngamin ay nagsakit tinagam mo kinipileng. Kad di nakamot an-anwan dya tao. Ay basta, nasakit tinakam ko kinipiling. Diyak kaya ti itsuraan na, tunggal masabat ko. Anya, unay daytan nga ugalim si kain siyang. Awan basol na dya tao. Gamgurgurami takas tao na. Diyak nga rod kursunada, apay nga minaya. Kat nipileng, kursunada na kangatama. Anya? Anya ka lagi dinaya. No di mo kursunada, ti pinagpurpurma na. Sikat agad jas. Di mo kita ay numasabat mo. Kas day laang dayta. Ha? San kita kasta gurguraam ngawan gapuna? Unay mo tanday dyan nga ugali ni Piling. Kunamlano iso akapintasan dito yung lugar tayo. Ha? Api anak ko namday tama ray. Wan agasam na rumwar. Kunamlano aturni. At iwan na pa ikit ti aturni, gapo ti panagpurma na. Ti awanan bain. Apay, adda ka di saan nyo anag kinaawatan kin ni Pileng, maray. Awan matmare. Iso na laang tamaas asarak. Tunggal masabat ko iti bigat. Ha? Naka-atidog ti eyelashes na. Naka-lipstick. Naka-foundation. Kunamla no mga opisina mo. Anya? No agporma. Kunamla tay taong agsusweldo iti 100k iti binulan. Anya, lakit din na ya. Nay, apay ngay Maria. Rabi ngam itakalaang agwales dito'y tersenam. Una na, kapampanaw lang amin ni Insyang. Anya, narabyan manen dito iti chismosa ako maray. Wan nga rod nana, narabyan manen gapo iti ado nga istoryana. Ay, una yan. Naimbag pa'y ni Insyang takanayon amarabyan. Saan aga po iti trabaho, no di kat gapo iti panagmarmaritis na. Wan nga rod nana, tumaktak pa'y iti tattao, sapay nagbayag nga agawid no kwa. Ay wan, kasjay ni Insyang, di napanunutin ti tao ang mataktak, gapo iti panagmarmaritis na. Ay, iso ano siya, no umay ijay balay. Jak unay pampansinon, tapno madlaw na, ajak interesado iti chismis na. Enton kwan, agawi doon. Kastaya nana. Payman, taiso ti aramidak no umay manan, nana. Narabyan ka manin ang naggapo iti tersina ni Maria. Kat anya ko ma, no nagapuak ijay. Unay kamutin ba kayo? Saan kumot ngay bagbaga paritan ka mapan makikaruba? Unang kumamot dagiti trabaho dito nagtibalay. Ha? Simbang petak ita yang naggapo iti banggag. Siyak pa iti naglutaw. Kan nagugas iti pinggan mo. Anya lakit din ayat ikas tuyabiyag. Nakarekreklamador ka lito. Di ka latang amin baybay ang tagluto ak no sumang petak. Anya? Si kapay lang ti makapungtod mo. Lo inyuray ko gan ka. Rabiin ton ano mangan tayo. Na yan aya. Sumanao ka. Di ta ka man lang. Ay na po, insyang. Nagsapaan ba lang? Ngam agsagsagana ka. Apay, papanamanin ayang importante. Ada na pa tag-apapanak. Ay na, numapan ka lang makichismis. Uray sanain. Agasikaso ka lang dito balay. Apo, nagsapa ka mo na rumwar. Di mo man dadaalon ti aldaw ko si Kalito. Bumangon ka, tagkape ka si Kalang. Tano siya, ada na pa tag-apapanak. Katala, mapangalat tayo di papana. Uray di ka pa'y nagaw-awid. Anya laki dinaya. Anya? Ay na, pasensya kan Insyang. Di ka mailan na ilasinain. Unay kay matantata. Kaslain gagarayo ti panang dalapos yung kanya ka. Ha?
Saan mo takasta? Nagwayaan da ito'y kalsada. Ngam dala po sa nakitin ay unay na ya. Di ka nga ron nailasing. Nga ron, ito no, alala tayo masabat ka. Iso adala po sa ko na. Siga magayam. Anya? Ay unay mo't daytan. Bigbigat ang makadadahal kayo iti aldaw. Kita mo't kami aday talangam insyam. Di kan samot din masangot agdigaws. Gapo itik kachichismis mo. Ha? Kas kumaita, bigbigat pa lang. Mapan mo man ang danunan, dagitik kamaritis mo. Anya lakit din na ya. Ay na. Si kamagayam ti sumungad insyang. Apay akas ta tila ngayo ang nakakita kanyak, nana. Sa anak mo't anak kabutbutang. Ay, kita umanday talangam. Bigbigat mo't ngamen nga da ka ditaw. Adala umay ko ibaga, nana. Ha? Anya dayta. Amoyo ka de. Nilando nga asawa ni Panyang. Adda ka no babahay na kat. Kasanumat ngamin adi na isukat ni Panyang kat nagalas. Kasla saan pa yun nga agkaw-kaw-kaw. Anya! Imbagala ang ni Petra kanyak idikalman. Isu nga umay kumat ipadamag ka na kayo Ay, oo na yan. Kunaklakit din no napatagti umay mo idanon kanya. San mo't gayam? Kunaklakit din no umay mo ipadamag kanya. Ana ilistan tinagantay titupad. Ngam san mo't gayam? Ay nanana, no siyak laang. Saan akong amang namnama itiday taatupad. May samot dayjay abakat. Kunamla mo iso akalalaingan. Taapay, mare. Anya manin ti parikot mo kin ni Nana Upeng. Nasapak anapan ijay balay na. At dapay lang ti ipagbagak ng agtaltalikod matan. Diyak man na pagtatakunan akasarita no di na kayat akasarita. Amangan kit dimot no makumikum laeng iso akasta. Awan mo tiyar aramiden na. Adala ang ijay nga agtugtugaw. Madiman tiriknak itikas jay nga aramid na. Alakot ba'y amon Mare, amok asaan kape ang nagkape. Nasapa ka nga imaikat. Saan pa'y talaga, mare? Kaya't kula nga may pakamukan ka, nga adda ka no babae ni Lando. Insukat nandiyan nagalas nga asawa na. Anya, asino man ang tinakadamagam iti dayta? Indanon ni Petra kanya. Dayta, ti umay ko ipadamag. Anya? Saan ko maamasahar tirik na bitibakan ka? Anya man ang dayta. Isu nga ibagbaga iti masabsabat mo. Akas alya ka. Gapu iti saan mo pa nagdigdigos lang nga. Anya? Asawa nak? Ngam kastakit din ti panagsasaong kanya? Ay, una yan. Pudo mo ti bagbaga. Sana ya? Agsarming ka. Takitaan dita kabkab mo. Salbag ka. Ha? Una tumot gamin. Dita pa nagchis-chismis mo. Ngam no dita pa nagdigos mo. Nakababain dita ang aramid mo. Anya? Ingka man nagdigos. Isu dita ti may sadyak kayat nga abay ta maturog gayt. Adda kabkab mo. Sinalbag giti. Itaman pa'y ajak maranranaan ni Insyang dito'y tersenam. Un nga rod nana, uray siya, nadlaw kumatla ang asaanin nga umay. Nay, apay ngay, amangan kit di mat numasakit ti chismusa. Ngam sa bagay, saan mo't anala ka nga agsakit dagiti chismusa kas kankwana. Ay, pudno day tanana. Agsakit dalaang no awan maamwan da at chismis. Ngam apay nga taasanan arumrumwar. Payman tamag na akto ije balayda no mapanak ije bangkag minana. Sarong karakman, oray kas di na laang makapaikawamot nga rod no saan nga umay dito'y tersenak. Ita man pa edya kung masabsabat ni Insyang nga asawang pare. Ada ko makayat kung ibagakin ko anak eh. Anya dita pare. Ibagbaga anak din nga da babae. Di manon ka ni bakit.
Kat kasta unay ti pungtot na. Anya? Ha? Ngamin di bakit mo? Di nala pampanunutan ti isawang na. Uray saan apod no, ibaga na. Ala, bayan pare. Kasaritak ta sawak. Makadlawak man. Itaman pa'y asan ka rumrumwar sika insyang. Ha? Ne. Nakadigos ka man. Mas daw ka pailang. Di ka pailang maragsakan ita nakita na anak kadigos. Aho, maragsa ka na ka. No makitak nga awalan ti kabkab mo. Salbag ha. Nan, kita man. At daman, Ha? nagdigos ka agpaiso. Ngam saan ka mo't anagis-iso. At dalat ti kabkab mo. Ala, uston lagay. Yay. Saan akong arumrumwar? Dito yaklatan balay. Kat inaldawak ti agdigos kan agis iso. Nya, Promise langay. Promise. O kumare, itaman pa analagipnak ng may sarungkaran dito'y balay me. Wen kumare, mas daawak namin. Ta saan ka matan nga umay tersenak nga umay agidanon iti damag. Si kakit dimat. Kunaklakit din no masakit ka. Iso asaan ka nga umay. Saan kumare? Sa anak mo't ang masakit. Kas makita mo't, nakasarsaran taak. Kaya't mo asawan, nagbalbaliw kan. Iso asaan kan arumrumar ang mapan makikis-kismes. Saan mo't akas ta, mare? Anya nga rod. iso saanan arum rumwar ni insyang. Gaputa kinabkab. Rumwar tumanin siguro. Inton maikatagiti kabkab na. Anya. Si kamot lito, tila ibagbagam. No awan tinasayat nga ibagam pumanaw ka dito'y. Salbag ka. Makapailak man. Kunaklakit din no masakit ni insyang. Iso asaan arumrumwar. Ngam saan matgayam. Ha? At dalaang ijay balayda nga agtugtugaw nga agmalmalam. Apay, nabalda daw nga po iti kinachismusa na. Saan, nana? Saanin arumrumwar, gapo tamabain, gapo iti kabkab na. Anya, wala na, pudno day ta, napanak nga rod ijay balay day din na minsan. Nilakay na pa'y amis mo, tinagkunakan niya. Akinabkab ka nun ni bakit na? Anya, kasano nga min asaan nga agkabkab, kat di namat masangot yung agdigos, gaputa ka na yun arumwar, ang mapanlaang makichismis. Ay, nasaya at nukasta. Nasaya at tanilakay na pa yun, tinakaibaga iti day takan kwa na. Ha? Ibagak kumay, di pailaang, ngam amangan ngamin numasair. Iso ahos tulaang, tanilakay na tinangibaga. May gayam ni Maria idi namin san ngal daw. Iso nga ita, siyak matimay. Ha? Gusto laang dayto ngay naramid mo. Dito'y kalatan o nagtibalayaw. Agdigos ka nga inaldaw no awan aramidem. Anya? Di ka di makadlaw, no ide kat amin ang masabat mo kat di da ka mailasin. Gapo day tay ti kabkab mo. Saan laang nga itibagim, no di kat agraman day tarupam. Anya? Nasaya at tanilakay mo amis mo tinakaibagakan ka, ngagdigos ka nga inaldaw. Makapasayir kayo moton itirik na, nana? Ay nabalasang kaw, jak kayat amasair tiriknam, ibagbagak laang tipudno. Iso asakbay ka nga minamapan makichismes, agdigos ken agis iso ka, tapno saan da kalatan abasta dala puso di takalsada. Maawatam, Saan nga sakit tinaka mo katakwa da bakit? Ngamin, pudno ti bagbagatakin ka. Ha?
Sakbay ngamin, amapan ka makichismes, wanoan niya dita. Agdigos ka, madangaw mo na. Tapno saan amakit-kita ti kab arugit iti bagi. Anya? Agasa man ngamin to galim. Oras saan ka pa anak katutbras, kan nakasagaysay. Rumrumwar kan itanyaman nga oras. Sana ya? At ala huston. Amok asaan anasaya at dayjay nga inaramid ko. Nasayahat Tana panunot mo dayta. Itultuloy mo, ti inaldaw pa nagdigos mo. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.